ang labing dako dito sa langit mao ang gamayng bata o ang sama sa gamayng bata. Dinhis kalibutan kinsa may labing dako dinhi ba? Kinsa may labing gamhanan dinhi yuta? Ang dagko o ang bata? Na sayop mo. In general in general, ang pinakagamhanan dinhi sa kalibutan mao gyapon ang bata. Tanawa ng inahan ini kamabdos. Ini kamabdos unsay mahitabo og moingong bata suka sana siya. Ingon pangala og aslom, akaon sa nag-aslom bisag di na hinga og aslom. Bed rest kay mahog ko mo signal man na spating higda sa nang inahan tuman gyud gawas las mga buangon di maginamutuman ang buangon kana mga buangon ilam ng kumuton ganing bata ilam ganang patyon pero in general nya ini kataos bata og mulihok ang paglibor alas 12 gabi moingon ang ginikanan nga ugma na lang gawas diha dili gyud magwangwang pa na padung adto sa ospital bisag unsang orasan mawadaan ko sa uwaw ang inahan igingon sa doktora bikang sa dayon utong sa dayon nawada sa uwaw tungod sa bata di ba? Di man mumuto ini kadagko na ikalgawas na sa bata asos kada hilak igtigik Allah na dayon karon lang diyan itigik ang lakaw din ato na nitigik kong balik gawas ano bang mapugos yung kagkuhan mapugos ka na bang asam ni nako ipahilo na sayaw bisag di ka mo musayaw sige sayaw mukanta bisag yabag og tingog para lang yun ang bata matagaan sa iyang gusto. Ingunana ng bata ka powerful dini. Nyag di gyud mo hilom. Abisan niya simbahan ala palugwa ng suso ala patutoy dia. Hasta good pare good. Disturbo lang sa noon. Kalabi na ka ng timbuniag. Kana yung timbuniag pastilan bata na maghusa magmayom. Away laing makapahilom patutoyon. Nigduol sa pare, inigbadli sa aktang sa bata. Duol sa kayo. Usahay, maugay mabutang aglana. Bisag kadaghan ako nakabatian magkatawa lang yapon ko kana bang joke bang ang pari ko na ba mangutanam ng pari sa kadaghas bata din am nakamonitor muduol na siya nga to kinsengan nya ako nagabunyag kanimo so kanya tapinan nas pari ang dinianis bata kay haron dili musod ang tubig dire kinsengan Kristel pader Kristel ako nagabunyag kanimo pag-abot niya tong usa ka babay sa kinsengan tubag ang bana tos loyo totoy pader isa totoy ako nagabunyag dili pader so ino ka totoy sa dili ang kana imong gihika pader totoy na kaya gatotoy mang bata dito sa tapiong totoy kinsengan pero dili to ako kakita sa koy unsay kalainas agtang sa bata og sa totoy kay ba sa kuan powerful kay nang bata pamaton kay alas 12 gabi alas 2 kadlawon kay mohilak hala kutaw gatas sa ato pa diay kung gusto tang mahimong gamhanan mahimo gitang liwat ni Santo Niño muna gamhanan kay ni si Santo Niño bisag tibok kalibutan way maka lupig ani nga naman usa man siya ka gamayng bata mapaubsanon gahapon bitaw siging uwano siging tong uwan nya ang akong tanaw sa Google 100% uwan gyud nya napagay kanang siging message nga
orange rainfall nana. Ya pagsugod na sa ato din ko nakusos grand kuan raba ganing Santo Niño, grand motorcade nya mao sa katapusang hura sa mga chapels nga niapil sa sayaw-sayaw ug mag-uwan unsaon nila pagsinuog dito. Nya mura sa kog binuangan ni Santo Niño bayam sa kong sulti-sultian siya kana bayang bata ganahan ba kay na magduwa sa uwan. Ako yay pauwanon magitingali. Nako pauwanon magitingali. Kay mura masag mutubag-tubag siya nako ba siya. Ibaw bitakas bata pa ka sa una ganahan ba kay ka magdagandagan na ng uwan ako bitaw no. Malatusan kay ko sa una kay lugid gid ng uwan ba o kanang mo limaw-limaw gamay kanang nailapok bisag lapok basta mo linaw-linaw jud type saom din ng bata dia kabantay mana akasuhay mo sa una mga naong ninyo otros na nakuya pauwanon man tingali pero pag sugod na sa misa gamay na mo lang tong uwan pag sugod na gis misa na to kagabi sa last nga novena mass wala na iuwan hangtod na gyud ngadto nalay gamay kay buhabo pisik-pisik jutay nya wala gyud ngari hangtod nahuman ta gabi ako lag karon na sa ni pauwanon siyaw ra ba sa ning bata no komedyante pero lahi ni nga pagkabata si Santo Niño kay Ginoo man sad gud ni siya nga way sinugdanan ug way katapusan mo to nga usasad sa gisulti sa Santo Niño nako kay mura man kog mo aksyon og kawuri ba maluoy ko sa mga kaning ato mga chapels nga perting preparar unya kung ano lang dahil sa uwan ang magmotorcade ana makuha lang dahil sa uwan iba ko mo gunsay gisulti sa akong kasing-kasing sa Santo Niño yung siya ikaw ba kunuhay concern kayo ka sa mga imong parishioners kalabaw ka sa akong ka-concern nila kung naakay pagbati nga imo silang lipayon isip parish priest ka nga malingaw sila labaw pa ana ang kalipay nga akong gihuna-huna para nila ay na lang di pagwuri-wuri relax lang ana na siya muna dito sa langit ang mga tao dito relax mauna ang gihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga ang bata nga mataw alang kanato nga mao ang kahayag tawgon siya og maalamong magtatambag kung maminaw lang kaniya marelax gyud ka Dios nga gamhanan og mutuo lang kaniya wa gi imposible sa atong kinabuhi walay katapusang amahan usa siya kaamahan nga atong dangpanan og tigpanalipod nya prinsipe sa pakigdait pasabot ang resulta sa atong pagdebosyon ni Santo Niño magkahiusa kita di ta magkaaway nya ang tungod dinhi mo na niyang giingon nga sa atong salmo nga ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan makakita gyud sa kadaugan sa atong Dios ang iyang gibuntog mao ang yawa kinsa man ang yawa prinsipe sa sala prinsipe sa panag-away gilingi ay mong tupad ina kinsa maroy gisunod nimo ang prinsipis pakigdait o prinsipis pakig-away hindi ka no lingi ako no sa inyong balay kinsa man dito inyong gisunod prinsipis pakigdait o prinsipis panag-away yung sa inyong mga opisina nga inyong gitrabahoan unsa man prinsipis linibakay o prinsipis higugmaay na hilong na mga naong sa atong ikaduhang pagbasa gipahinumduman pud ta ni San Pablo nga diha ni Kristo giplano na sa Ginoo nga kitang tanan mga tao nga iyang gibuhat himuon niyang mga balaan iyan na ng plano sa ato pa kining grasya sa pagkabata ni Santo Niño naa na sad ni sa sulod nato plano na nis Ginoo so ang ato magkuha lang kita musunod lang kita niya o kung ato nang buhaton mahitabo gyud na kita mahimong dako didto sa gingharian sa langit ang pagsunod sa kabubuton sa amahan nga mapaubsanon
Kini bitang ato dining mga proyekto sa simbahan, bunga gini sa atong pagpaubos. Ako isip inyong parish priest, miangkon ko nga wa gyud ko'y mahimo kun wa ang Ginoo. Nya ang grasya labi na gyud kwarta nga atong gikinahanglan dinhi nagikan man sa lain-laing mga tao. Kini silang tanan nga mipalit sa ato mga slots dinhi gipangtandog rana sa Ginoo uban ni mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario ug sa atong patron nga si San Vicente Ferrer, gipangtandog ang mga kasing-kasing aron muhalad. Nabitay mi text nako usas ato sa mga aktibo kay dinhi, naluoy kuno siya sa iyang kaila ba nga tuas gawas nasod nya gasno kuno dito perti kunong bugnawa nya pagkadungog niya nga karon na ang deadline sa atong slot sa Santo Niño nya gulang-gulang na ra ba kuno ni minggawas gyud sa iyang balay kay mupadala din mupadala og iyang palit og slots kay basig maklusan kuno siya motong nabalaka in taon ning atong suod dinhi nga basin unya unsay mahitabo nganong niahat magyog lakaw nga perting bugnawa mura baging nanabang dinis ato ba magbagyo nya mugawas gyud ka kay duna kay ipadala siman ka ana anda magpakamatay mo risgo para lang mo pada dinhi wa ra bagita magkakita ani nila kisa may nitandog ana ang Ginoo. Karong adlaw manghatag ta sa atong mga 5 kilo packed rice na igamayng noodles o sardinas ngadto sa atong category D nga mga pamilya dinhi. Kaning category D mao ni ang kinakapobre sa atong mga parishioners. Namantay A, B, C, D. Ana, no? Ang A nindot og balay, nindot og income. Mao na general nga basihanan. Ang B nindot og balay pero di kayo nindot og income. Ang C bati og balay bati sad og income. Ang D purting bati as balay wa pagi hapit income. Mo na D. Manghatag ta na karon mga 570 or mga 600 ka pamilya ni ang atong hatagan karon. Diin man ta gikuha gipanghatag ana sa mga tao nga gipangtandog ang kasing-kasing. So salamat kaayo sa atong halin sa atong special slot is in JP as of yesterday niabot ng atong halin og 11,107 ka slots atong pakpakan ang halin. Pero naapay nahibilin na 3,893 ka slots. So karon ugma o hantod sa Domingo ato gyapon ning padayong ibaligya. Ibaw ko mahurot ra ni 3,893 naman lang tag 100 per slot. Yang ato sang dopes para sa atong pagtukod sa kumbinto ning abot na sad ang atong halin og 18,368 ka slots. Pat yapon. Kinsa may namalit ni ini mga tao nga nagpakabata kay kanang bata usas qualities ana niya nga nindot kana gyung pagkamanggihatagon tanawa na imong bata magdagduaan di ba hugupan na laing bata magduwa na sila dali kay maguba ang iyang duaan kay inat-inaton man to usahay gud ang truck bahin-bahinon ang ligid dito sa usa ang suga diri sa usa kana mga helicopter mga tangtang ang kanang iyang ana palabad-palabad alain ay gaduha kasi gana dito ang lain sa giduha ang parts maghinatagay gina sila gawas lang og badlongon sa ginikanan din ana manghatag di ko na bilingi ay mong tupad katapusang pangutana ing na hangtod karon manggihatagon pa ka ay gano'n, ngutan ako no. Basig daw na kay kakaroon na-influensya na kas mga yawanon. Sige, bitaw ka mo din manggihatagon kay mo ato sang mga nilid karon sa atong Don Biblical Rosary manggihatagon kay silang time ang atong mga PYCC ug ang ato dinhing mga lectors o guban pa
mga luwa nga ning apil karon sa atong Dawn Biblical Rosary. Ato ning iampos Ginoo nga mas mudaghan paunta ang mga grasya nga madawat sa tanang tao nga nagkugi pagtabang sa simbahan, di lang dinis ato kung dili sa kinatibuk-an giyong simbahan sa tibuok kalibutan. Aw labi na gyud sa nagtabang dinis atong parokya karon. Manindog ta pag